Dera, anak lagi ka nag-una sa daghan. Oh, na di kahinog. Dera, ayaw. Kuanan ra na, ayaw lubaga. Try ko naglubag. Ayaw, pag try kag lubag, ari ka sa gamay. Kari ba? Ma, smile ma. Smile sa ma, anak ma. Ari tanaw sa diri, smile ba? Oh. Akala ko nahulubag, og mahulubag ba? Ila tagsipon man. Hilubag. Hingko no. Anawa. Hingko no. Ayaw ma. Awa. Paglubag o. Ayaw, ano lang, tagsipa lang gid sa kanang kuan ni siya bag sa kuan ba? Yan. Kuan lang siya apil sa kanang kuan sa para na siya ikon pa dili siya dali madunot. Oh. Gigi, sige, dito la papa. Bala. Musangar man na. Awa mo bitang ko ingon sa imo katong kutsilyo nga dako. Agoy ma ayo lagi ma. Idritso lagi na ilahos ba? Na imo man nang gilubag. Ayan. Tara. Oh. Tara. Napa siya coming day Marcelo oh. Awa magkakuskot silyon dako. Litigbas eh. Hindi yan na siya pero mas okay man tong dako kay mas kusgan. Sa kabati ba po ng kutsilyo imong gida? Uy katom nang ka Pedro. Ako manghait man akong gusto. Hait gay kahait atong dako. Sige, tagsi. Kuon ako ha tagsipon. Nag-ilis may kutsilyo. Ay iduot lang di pare atong usa nga. Agoy. Kana be. Inani man pagkaputol yun. Natagaw ni Liki di ang lubutay. Sus niliki na overripe na. Overripe na loy. Ang kinadakan oh. Agay. Kana rin ni Liki. Na kinadakan. Di kinig una man tanan. Una na siya. Lak agay. Kadako agay man napaka na. Tuno ko. Isa. Bago na kami. Ayo lagay. Sam sa lubago ay kahadlo kog kuana na. Kana. Oh. Ang katong lubot, adak ko mao to na over. Na over ang usa kay nagpunaman. Yan. Okay. Yan. Kaon mo jud tanan. Diba? Kaduha na. Okay. Yan. Isa, kimukuan pa mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na. Dito na sa pikas. Adara. Itong na-over, maruting kaon ta. Dako pa jud kaayo. Kada kuha na ma. Ang. Kuhain mo yan. Be. Ikaw ni butang. Trayan tog timbang og pila. Wala por pila ka punuan ra ni mga langga. Gay. Tuno ko ganinas kita. Uy, hantod karon nagngul-ngul. Lagi. Sige. Yan na. Yan na. Di lang, sige. Ilubong na diha, eh. Asa bala. Ma, nahinog sa ubos. Ang kanagamati kayo. Ko ako na, ma. Ay, gamatoy kayo. Kuha ko na, ma. Kuha lang, kuno kuha, ma. Gamato mo palagi na. Sadi lang, hinog man na. Wala na nakasaka na, hinugin na. Kuha, Gumatoy kayo. Nara, oh ha? Wah, puwa, pink de.
Butang sa na pinakalas may punuan. Pero daghan pa siya wala sumusunod ha. Okay ka na. Na. Sayo pag yun ayaw ko na lagi ma. Na. Oh na sama.